morning, Good mga morning, mother. everyone. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Shout out sa aking mother. Mother. Happy Mother's Day. Ako pong mother. Isa Friend may lang mother. mong Inday, di ba? Day, Happy Mother's Day. Gra. Siyempre, maka-live ta karon kay Ng mga ulirang ina. Happy Mother's Day. Amin ako kulira. Uliran, uy. ulirang ina. Kulirang ina dito kulira oy. Naunsa na mamapasig na sayop mo ha. Ginoo ko, ako ra jiwa natikin nani. See you later na lang mga kamutya kay mga unsa me mag-breakfast. Breakfast ami mga kamutya before me ngadto sa 10,000. Kita ka? Mga unta, manginom na ita. Nabaliktad man madir, imbis ka ni mga unta kare manginom. DJ sa una. Asa ba di mo Gigi mo yun? DJ mo. So dito ra to siya taman mga kamutya. Magsugod, mag-intro sa ta. Mga kamutya, karon na anak kita sa 10,000 Buddha. Say pasensya. Musaka na ta karon, ipakita nako kung 10,000 bagid sila. Sige, muna ko mga kauban karon. Stalin. Ang nag-video unya na. Back. First, second, third, fourth, fifth. Tuwa ba dito sa kilid? Kapoy nakaayo, 10,000. Hi. Muna siya. Kani, muna siya si... Ang first time niyari na imuhawk ha. Kani siya, ikapila, wala na nakugihap. Ay, daghan ka ay. Sugod pa ni sa tanan, basta 10,000 sila. Ay, na po damit siya side. Muna siya tanan. Sabi, saka ko nga. Another stanza. Karon, musaka na siglis ang tanan. First. Karon, tanawa. Kani sila, wako kailangan sa ilang mga nganda ni tanan. Kani sila sa unang panahon, mga gwapo gini sila. Tanan. Kanan niya dali si Dimitrio. Ini si Grandpa Amori. Mga kamutya. Alimutaan akong sugod. Ha? Naka-flower. Cute kaayo. Wako kailan eh. Kahoy kaayog saka. Ha? Kani si Lolo sa una, sige kani siya basa og libro. Kani? Librarian din. Oh, librarian ni siya pero wako ning liwat. Dato na skilling my dear. About sila mga 10,000 gani. Kita lang mutgot. Hider! Ako na po measurement para makita ka. Ikapoy na ako mga kauban. Kapoy. Kani po Gabi gihangat ko eh. Kani siya mo ni Lolo sa akong agaw. Kana kani with lipstick pa. Plastic pa na siya. Okay, sige. Kani sa Lolo nis nag-video. Kani, Lolo na ni Kwan. Chill Grace. Kanang dako day. Ang way sako. Ang Lolo.
Naghinugbo.